we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply echo back their joyous strains. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, padayon tang magampo din hinining santos nga misa alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, alang usab sa kaayuhan sa tanang mga masakiton, labi na gitong nasakit ron sa COVID-19 ug ang kasulbaran ining maong pandemic. Padayon puntang magampo ug magpasalamat alang sa atong mga benefactors ug mga donors nga nagsigi og hatag sa ilang suporta sa atong mga proyekto dinhi sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa imong anak, imong gipadanag sa tanang kaliwat ang kahayag sa kinabuhi nga way katapusan. Itugot nga ang imong katawhan makaila sa tibuok nga kahayag sa iyang manunubos aron pinaagi sa magdugang nga kahayag mudangat sa himaya nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Gihigugma nato ang Dios kay una man siyang nahigugma kanato. Kun may moingon, nahigugma ako sa Dios apan nagdumot sa iyang isigkatawo. Baka kung siya kay unsaon man niya paghigugma sa Dios nga wala niya makita kun wala siya mahigugma sa iyang isigkatawo nga makita niya. Ang gisugo ni Kristo kanato mao kini. Ang nahigugma sa Dios kinahanglan mahigugma usab sa iyang isigkatawo. Ang nagadtuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios, ug ang nahigugma sa usa ka amahan, nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kun higugmao nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga nahigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo. Ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan ug gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, magsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta,
O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa panghukom ang imong mga nag-antos nga ginsakpan. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Sa limbong ug panglupig, luwason niya ang kabus, ug mabililhon ang ilang dugo diha sa iyang atubangan. Hinaut unta nga pagaampuan sila sa walay hunong. Sa tanang adlaw magdaig sila kaniya. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Daygon unta sa kanunay ang iyang ngalan, mulungtad ingon sa adlaw ang iyang ngalan. Diha kaniya ang tanang kaliwat sa yuta pagapanalanginan. Ang tanang mga nasud magsangyaw sa iyang kalipay. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, magsimba kanimo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ka. Unya mipauli si Jesus sa Galilea ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikaylap sa tibuok kayutaan ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga ug gidahig siya sa tanan. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako ug ingon sa naandan miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaías. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus.
Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya, gilukot ni Jesus ang basahon o giuli ngadto sa piniyalan o milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa sinagoga. Unya, mingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan, natuman karong adlawa, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadayeg kaniya silang tanan og nahibulong sa mga matahong pulong nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Jesus tungod kay wa pa man siya dawata sa kalibutan nga Mesiyas, sa dihang natawo siya, ang nidawat niya sila raman si Maria, si San Jose o pipila ka mga tao, mao to nga inigsulti niya murag mahibong gyud ang mga tao maminaw. Labi na gyud kay didto siya kining atong ebanghelyo karon, didto siya nag-istorya ani sa iya mismong lugar na dako siya didto gatubo iyang gipuy-an ang Nazaret. Kaila kay sila kinsay iyang papa, kaila sila unsay iyang educational background, nawa siya grado, pobre, hapit way gikaon. Ana, kamoron dinhi nanimbaman mo. Og duna dinhi musangyaw nga gikan sa prisuhan. Nya kawatan kayong dako, manuyupay kayo. Kaila gyud mo kay taga dinhi. Nya mo'y musangyaw ninyo. Labi na gyud moingon, kining bahinas kasulatan natuman karon sumala sa inyong pagdungog. Malipay mo. Malipay. Og malipay, congratulations. Pero duda ko, dili gyud. Magluos lang yung kisa, ngano na siya? Unsa na yang gisulti? Di ba ang anak? Oh, anak tanong ko. Di ba katuman ang napriso? O laki, kawatan makinang dako. Yang anong kasi, kana subay-subayo na nato. Muna dire, ang ending sa itong ebanghelyo, ningon sila, di ba anak mo ning Jose? Siya, oh anak, manong, nagstorya naman sa gingon anak karon. Unsa may iyang authority diha? Ana. O, kung ato ning siyang sundan, ilag yung sa likway si Jesus. Muna nakaingon si Jesus, ang propeta tinahod gyud sa tanang lugar gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang kaugalingong panimalay. Ana, di gyud tahoron. Yang ano man nga si Jesus, iya maning gibuhat nga nagsangyaw siya sa maayong balita, pero ang iyang pamaagi, ang gipuy-an niyang kinabuhi, dili acceptable sa kalibutan. Nya ang iyang gisangyaw maayong balita. Kung ang mga celebrities muanhay dinhi sa parokya, nya moingon nga do nami show karong alas 6 sa buntag. Ma-imagine ninyo pila ka buok tawo muanhay dinhi? Ha? Ingon ani ra kani? Kung moingon ba mga celebrity sama nila ni sa ingon ani mga celebrity ni Sarah Geronimo, sila si sanang usa Mga Salvador. oh kanang mga kaila kay ninyo diha, oh bisag mga upat lang kabuok nya moingon nga magnamiroy talk show diha sa San Vicente Ferrer kani-ganing Paris alas 6 buntag. Sus minaw ko alas 4 pa lang, alas 3 wa nay kabuang na mga pulis og pugong diha.
Pero karon siging bagting ang kampana, ngari na mo. Sa padersiano ron na. To mga kaila naman ta na. Sige mo lang nagpanginsulto na to. Wali ng puyo-puyo, kanang mga kilay-kilay, kanang kural, ada kapoy, paminaw na. nga, gabalik-balik lang nga itong mga naong puol, nakita naong, maurag yung mga naong nga ba. Pero nga nung magmauman ni pamaagis Ginoo, nga naman, kay diri sa unang pagbasa, gibutang diri, kinahanglan daing buntugo nato ang kalibutan. Ang kalibutan ba buntugo nato? Dili day ta amigos kalibutan. Ang kalibutan di ay kontra di ay nis Ginoo. Hawa mo naminaw sa unang pagbasa? Hawa? Oy, kaway ayo ninyo. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo, kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan o gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Ang kalibutan di ay mao dinhi ang atong kontra. Tanang butang nga nias kalibutan kontra na nato. Muna di gina nato higugmaon ang mga butang sa kalibutan. Kinsa may atong higugmaon? Ang Dios ug ang isig katawo. Kana ra gyud the greatest commandment, higugma ang Dios labaw sa tanan, higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Mo na niingon sa dinhi ang atong unang pagbasa, kung moingon kang nahigugma ka sa Dios, unya nagdumot ka sa imong isig katawo, unsa may mahitabo? Bakakon ka. Kay unsaon nimo kuno paghigugma sa Dios nga di nimo makita, nga di man gani ka kahigugma sa imong isig katawo nga makita. Kana gaying na kuno nang imong tupad, makita man gina, ing naghigugmati ka. Lagi, lingihan niya. Gihigugmati ka. Kanang tanang tao nga imong makita, ing naghigugmati ka. Ana, nindot kayo. Karon, kadto na sang wa makita, Lord, I love you. Amingon ang Ginoo, yes. Ana. Pero iniguli nimo to iskina, kita nimo tong kanhing kabit sa imong bana. Moingon, kalami biyang patio ning anim. Moingon ka, gihigugmati ka day. Mana ka? Or mukos mo imong na sulinga di pinaana dayon. Awa na moingon sa nang Ginoo, patay. Ngay gabot mo sa inyong Lord tabang ito ko, I love you Lord. Ginoo, na logi na ka. Gidaog na kas kalibutan, napildi na kas kalibutan. Ana. Mauna nga niingon siya diri nga unsa ti iyang giingon sa atong ebanghelyo nga ang kining inyong nadungog natuman karon. Unsa may nadungog nila? Ang giingon sa Ginoo nga ang espiritu sa Ginoo ania kanako, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag kagawasan, pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog, ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Kini kunong tanan pulos gid ni siya para sa kaayuhan sa isig katawo, para kaayuhan sa tao, dili kaayuhan sa mga butang sa kalibutan. Ang nakaapan guro nato, andam tang mupatay og tao aron ma-preserve ang kwarta. Ang kwarta iya ra nas kalibutan, madunot ra na dinhi sa kalibutan. Ang tao na anay kalag, musakan ng tao nga to, luwasonon ang kalag ana. Nya kita andam man tang mupatay og tao aron ma-preserve ang kwarta. Anda mo patay og tao aron di lang malungkab ang balay, imo na nang giprotektahang imong balay, gipatay na nimo imong isig katawo. Wa magsugo ang Ginoo nga higugma imong balay, wa gyud. Ang iyan yung gingon, biyai ang imong balay. Nianap daw siya.
Nya kanang kwarta wa sa siya mingon higugma ang kwarta, ningon niya sa ipanghatag kanang tanan ngadto sa mga kabos. Nya nagtuman mo ani. Ana, bahala mo diya. Ikaw pa din, nagtuman ka? Oo, bahala sa ko diri. Ako, manihuay lang tani. Bahala na. Pero ang nakanindot rabano, niingon ra ba si Kristo, ang nahigugma sa iyang isigkatao, mahimong anak sa Dios. Nya niingon sa siya atong unang pagbasa, ang anak sa Dios nakabuntog sa kalibutan. Inighigugma nato sa atong isigkatao, automatic gina din ata mahigugma ng sakyanan, kwarta, balay, kining atong dungog, kanang atong mga kuan, automatic ginang mawa. Tagaan ko mong sample. Kung nahigugma kas imong anak, ha? Kung nahigugma kas imong anak, unya ang imong anak nasakit, di nimo biyaan imong balay? Tubag. Biyaan gina nimo. Muadto gyud kas ospital, dadon gina nimo imong anak, biyaan nimo imong anak aw imong balay. Pero kung wa ka mahigugmas imong anak, ang ingon kay bahalag mamatay ka diha. Di ba? Pero nahigugma lang yun ka, biyaan gina nimo imong balay. Hasta imong trabaho imong biyaan, usahay gud imong pitaka imong mabiyaan, imong bag imong mabiyaan tungod sa imong dakong gugma niining imong anak. Tutok mo muna ako. Unyag ikaw ba na nahigugma ka sa imong asawa, di ka nimo biyaan ang balay sa imong kabit? Biyaan, oy. Labi na gyud ang imong asawa dito gisakitas tiyan, biyaan ito nimong balay sa imong kabit kay asawa gud to nimo. Ingkaw niya pa og nahigugma sa akong kabit, tao man to siya. Oh, karon kinsa maro iyang pilion? Kanta lang siya, turns between two lovers. Feeling like a fool. Ayaw kahibaw na kadaan ang nagtuman sa sugo sa Ginoo. Sugo des Ginoo nga higugma imong kabit. Wa, unsa may sugo sa Ginoo? Higugma imong asawa. Nya kay ang Ginoo may labaw nimong gihigugma. Di sa ato pakamao na kang mopili kinsay imong biyaan, ang asawa ba o ang kabit. Wa man magsugo ang Ginoo nga ang kabit mo higugma, di automatic biyaan ang kabit. Adto din kasi imong asawa kay tuwa didto ang sugo sa Ginoo. Mao lagi na ang nagtuman sa sugo sa Ginoo, anak sa Dios. Ug ang sugo sa Ginoo paghigugma ay kamo. Nya kinsa mahigugmaon? Ang ang isig katao. Unsaon paghigugma ang kabit? Biyae. Kay kanang imong pagpangabit niya, imo siyang gida padong sa impyerno. Unsaon paghigugma ang asawa? Unongi. Kay mao nay makapalangit niya. Ingkaw niya, Pader, wa naman ni mahigugma nako, tuwa man ni mahigugma sa akong kumpare. Yan sao maron nimo ana. Nya bana ka, nibiya ka sa imo katong imong kabit-kabit. Nya ang imong asawa tuwa na sa noon ni pare. Ang sao man nimo ron? Ayaw patakod, buntuga ang kalibutan. Ang imong asawa nada sa kalibutanong kahilayan. Nya ikaw nga nibiya na ni ana, ayaw pagsunod sa imong asawa. Di ba? Nganong mosunod man kaniya? Paabuta siya dias balay og ingna siya, okay ra gid na akong nangabit kaday. Sakit apan okay ra na nako. Mapasaylo ra gyud tika. Kay di jud ko mukuyog nimo ngadto sa impyerno. Pero mukuyog ka nako nga ris langit, maginaksanay ta, biya itos pare. Ana. Siya mas nindot magitos pare dongoy kay nimo. Ana siya ba? Siya mao na gini, dawa. Isa unsa na pare o pare isa si pare tarong ang pronounce ana ba kay base nyag mapari na. Ang importante di ay kamaotang maminaw sa Ginoo unya ang sugo gyud Ginoo mo itong tumanon buntogon ang kalibutan. Masalikway man tao daygon di na mo importante. Ang importante nagtuman ta sa sugo sa Ginoo. Maunay tuburan sa tinuod nga kaluwasan, tuburan sa tinuod nga kaayuhan, lawas ug kalag. Sige, manindog na ta mga anak sa Ginoo. Mga igsuon, sa dakong pagtuo nga maghari na ang Dios sa tibuok kalibutan, mudangop kita karon ngadto kaniya uban sa mapausanon nga kasing-kasing, moingon kita, Ginoo, dungga kami.
Ginoo dungga kami. Alang sa atong Santo Papa ug mga obispo sa simbahan nga sa kanunay magdasig sila sa katawhan sa Dios, isip simbolo sa kalinaw ug paglaom, alang niadtong naisalaag sa kangitngit sa sala. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong Pangulo nga namunuan sa atong nasod nga makakaton sila pag-ukab sa ilang kasing-kasing ug pagpaubos diha sa pagkamatinud-anon sa pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 nga makabato na sa hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong mga igsuon nga mihalina nga pinaagi sa Dios nung gugma, maangko na nila ang kinabuhing tunhay didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Langit nung Amahan, tabangi kami sa pagpadayag sa imong kaayo. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ning adlaw sa Pasko nga miabot, may jutay kong gasa kanimo bisan di takos. Wala ko'y bulawan, sarang ikagasa, ug wa ko'y pulong nga wa malitok sa uban. Kining akong awit, kabus na kong awit, hinatag sa langit, ug imo karon. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, dawata ang among mga halad nga nagmatuod sa mahimayaong pagbinayluay, aron samtang gihalad namo ang imong mga gihatag, mahimo kaming angay sa pagdawat kanimo. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlawa imong gipadayag diha ni Kristo
ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang way kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, dayton ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo Kristo mo. mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan,
Muabot ka na mo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Please be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Away in a manger, no crib for a bed. The little Lord Jesus lay down his sweet head. The stars in the sky look down where he lay. The little Lord Jesus asleep on the hay. The cattle are lowing, the baby awakes, but little Lord Jesus, no crying he makes. I love you, Lord Jesus, look down from the sky and stay by my side till morning is nigh. Magampo kita.
Liguna Ginoo ang among kinabuhi pinaagi sa gahom niining santos nga mga misteryo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Gihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang saman. Ang atong gahom sa pagbuntog sa kalibutan. Nya unsa may atong buhaton, magsige ra gid tag sunod sa sugo sa paghigugma sa Ginoo ug paghigugma sa atong isig katawo. So, pahibalo ugmang adlaw, pitsa 8, Biyernes, magsugod ang ato dinhing nobina mases alang sa kapistahan ni Señor Santo Niño. Nya ang ato yung main nga nobina himuon nato sa hapon alas 6 kanang alas 6 nga misa sa hapon. Na say minor nga nobina para sa atong mga online parishioners kanisang buntag. Pero hapon gyud ang atong main nga nobina. So giawhag ang tanang mga parishioners pagtambong dinhi. Dili naman sa kaadto Santo Niño kay di man ta dito kasimba na kay wa man dito'y crowd. Anhi lang ta dinhi sa atong parokya. Nya imbitaha ang inyong mga kaila, mga kauban sa panimalay kada alas 6 sa hapon. Wa tay pilgrim, wa tay mga sponsor, pero kitang tanan manimbata. Ana ha? Magdasa mo inyong para kolekta, pwede sad. Unya naatay simple nga motorcade atong isuroy ang Santo Niño uban sa pagampo ug sa mga kantas mga gusos. Kada hapon, alas 3 dinhi mogikan, suroy ngadto sa tibuok natong teritoryo, nga igbalik dire, mga alas 5 tingay mabalik, mga dayta sa Santos nga Rosario, una pa ang misa nobina. So good, ugma, alas 3, tuyok tangadto. Ana, pwede ra kung di mo manguyog, haron di sa kita daghan, haron dali ratang mauli. Dinhi na lang mo paghuwat. Nya kung doon nasan mo yung mga balay nga dool-dool sa karsada, pwede sa inyo ipagawas ang inyong imahin Santo Niño, ay lang mo pagpundok sa diha sa inyong Santo Niño. Ipagawas lang ang butangan yung altar gamay, aron lang pag honor sa muagi nato nga kaning motorcade ni Santo Niño. Okay? Update sa atong nahalin nga mga slots, katong gipamaligya nato nga 1,000 slots nga faith and power. Ang nahalin as of yesterday ning abot na og 1,044.
Pakpa. So ni sobra na tag 44 niya ato maning gi-extend kutubs Domingo. So kinsa tong mopalit hangtod sa Domingo, faith and power slots lang yapo na. Unya ang kadtong mga ni pledge na may ni pledge nato nga unya pa sa katapusan aning buwan na okay ra gyud kayo katong ni pledge apil na mudaan sa atong faith and power slots. Ni sobra na tagamay. Mayan lang nang mosobra kaysa wa gyud mo palit. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kita